Kini ang Atraka Balita 943. Negros Oriental Governor Will Aragay Digao miawag yapos katawan sa probinsya nga tumanon ang guidelines nga gilatid sa alert level 2. Matod pa ni Governor Will Aragay Digamo nga bisan padayon karon ang pagbaba o pag-us-us sa aktibong kaso sa COVID-19 sa lalawigan apan dili igyapon mo kumpiyansa sa virus mo ang COVID-19. Dugang pa ni Governor Digamo nga dili na alarming ang sitwasyon sa kaso COVID-19 ining alert level 2 kumpara sa pipila ka bulan ang nakalabay nga taas gyud ang aktibong kaso sa COVID-19. Dili naman siya kuan gyud kanang alarming. So we maintain in the alert level 2. Kaya mo man gipakanaog nga issuance sa National IATF. So we will adopt the protocol set in the alert level 2. So dili kayo bugat para sa atong mga katawhan, but still we are encouraging the people to follow strictly the protocol set in alert level 2. Kini ang Atraka Balita 943. Dugang pa ni Governor Digamo o giklaro usab ni Provincial Governor Will Aragay Digamo nga padayon ang pagpamukuna sa katawhan sa nagkaraiyang munisipalidad ug syudad Bato COVID-19. Sa pa ni Governor Digamo nga iyang itunol sa mga lugar ang bakuna aron na dili na muhago ang katawan nila binas sa kabukiran ang tao nga layhan nga magpabakuna. Dugang pas gobernador nga muadto ang mobile vaccination team sa lugar diin adunay 200 pataas ka tao nga layhan nga magpabakuna niining COVID vaccine. Na ganito yung plano pabukid na kita. We will be having sa vaccination in Santo Niño, Tanhay, and then Gamao, Bayawan, and other hinterland barangays. Basta mula po lang tag mga 200 to 300 katao nga magpabakuna atong dalo ng bakuna dito. We're hoping that but kaning sa national ko ani siya support nato na at least ubay-ubay ang ato ang makabot nga katawhan nga mabakunahan. I'm happy that kada na bakuna daghan ang magpundok nga magtalay para magpabakuna. So meaning they are now acceptable nga unsa ka importante ang bakuna para kanila. Kini ang Atraka Balita 943. Negros Oriental Governor Will Aragay Digamo ang inabot kinis mga lokal nga tigbalita sa Tagbayan sa Dumaguete. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.